Okay guys, ani asa ng grupo sa Curimaw Mix Vlog. So karon guys, doon na tay mga pangutana nila guys. Kung unsay ilahang plano karong umabot eleksyon. So ikaw arita ni una ni Boss Victor. Victor kaning Curimaw. Ikaw Boss Vic, kung ikaw hatagan kag higayon nga mahimong presidente, unsay may imong nindot nga plano para sa tong Pilipinas? Ang akong nindot na plano nga ato wala pa na baksin mo. Bungot ako. Ikaw, Boss Vic, na baksina na ba ka? Wala. Wala. So unsa may nindot pa nimo mga plano para sa tong pag-asenso sa tong nasod? Ang atong kuanan ni aron manindot ni padaghanon na to may ang tao kay para daghan na mo pugi ba. Daghang mo butar nimo. Oh, Bungot sokok. Daghan na mo butar ini eleksyon. Nindot ka no. Anak mo daghan. No. Para nga Sa ato pa dai Kugihan. Sa ato pa dai Boss Vic, kung ikay ma-presidente, okay ra mga sawa tagtag na po kabuok. Para daghan ang mga tao. Okay ra. Nindot na na, mubutar. Depende sa abot. Mubutar jud ko nimo. Okay, daghang salamat nimo Boss Vic ha. Okay. Arita ni Boss Angelo. Bago sa mausad mga presidente sa Ah. kaning nay mga swimming pool akong paubsad akong palimpiyuhan. Oh. O kaning nay mga karsada nga nindot ako sa pabakbakon akong palimpiyuhan. Oh. Nindot to. Nay kanay mga bato-bato ato na siya pagkuhaan ato na siyang pagpawag ko. Sa ato pa ang lubak-lubak imo ipatiwas og bakbak. O naon sa ato man na. Ato mo na bungot So sa kanang mga naitangki karon sa o ang kanang mga gipantayaan na panahon na yung mga tangke ato nang pagkiskisan. Nindot. Ninduta no. Ninduta niya. Unsa pa may mga plataporma dyan para sa kayuhan sa katawhan? Kaayuhan na sa mga katawhan pagkuhaan na mga tao kay sobra na kadaghan man magkuwang tong kwartay kahasuhol. Sa ato pa kuan mo opposite mo ni kuan ni Boss Victor, iha padaghanon ang tao. Sa ato pa dai ikay tigpadaghan, ikaw mo tigpatay. No. Makuwang nga tong ikasuldo sa mga tao no. Minot mga dagkong kaon. makuwang ang budget sa gobyerno. Makuwang ang budget. Matay nindot sa no. So arita ni Boss Lawrence. Unsa may imong Ako sa mga presidente no, ang kanang bukid akong patagon, ang kanang patag akong bukiron. Ninduta. Kaya usab ang kanang sa mga dato akong pobrehon, ang mga pobre akong dato. Para sa makasuway sa mga pobre dato. Nindot na. Kamu kuni pobre. Sa mga pobre. Sa ato pa May na makatilaw po sila.